karon nga manutukay. Ay, katong buhi tok-tok. Ulok, manutok na ba? Bulok na kulto to, oy. Oh, kulto. Ay, katong nas di si kaso. Kulto. Mao to. Nahadlukan may og kulto. Tauli na tata. Mata. Tana, di mituk-tuk ko na ni. Ay, kulto ni ba? Pamatan mo kay kulto. Isa man na. Mundang dra. Ikaw mga kog bahaw kon. Ay, mga ayo naman kag bahaw. Way bahaw diri uli sa inyo. Sigawan, tagbalaya diri ay, may pagkultohon mo. Isig ikaw, kutoon ay. Kutoon di ay. Kutoon na tapat. Ina. Nutong damgo na ko ba? Uy, nang sa mga. Wala, nakadamgor ko. Kaya nang sa ka, di tong tagbalik. Ni, tukan ako ni. Oh, unsa na pod? Mga ayo na bugag bahaw. Kulto na, Brad. La, nutong damgoan ba? Ta. Ano tong tanawon? Sa ka na ba? Hoy! Oh, katong. Ay, si Atay. Oh, kulto! Klaro yung Trina. Mira. So, what's up mga katong? Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, BNB Bisaya ni Brad Vibes. Oh, kung gusto mo magpasalab, just comment #katong! So, guys, salamat! Salamat sa pagtanaw. Alright.